Hello guys, kumusta? We're back guys sa panibagong episode na naman no, sa drama nga atong ginasundan guys. Ang yawa nga gustong maanghel, and we are now part 15. Kay taod-taod na po ta naka-upload ani guys no. 11 days ago na, January 4 pa pala ni siya no. Na-upload na to. Taod-taod siya nasundan guys, unsaon nga gamay ra magud ang upload no sa atong source guys. So for 2 weeks, 3 episodes lamang no ang na-upload nila guys no, maunang 3 episodes ra pod ang inyong madunggan karon. So okay ni guys, kay dali ra tani mahuman og edit. Ang like tong niagi no nga tag-as gyud siya no. Sabi na ko tuloy-tuloy ang upload nila guys, pero ayun nga. So magbasa ta guys no sa inyong comments sa part 14. Shout out and greetings to you Rodolfo J. Robeso, matud pa niya salamat sa upload sir ug ma'am, og happy new year. Yes, I think murag late na kayo guys no para maingon ko sa inyo nga happy new year. Kay tunga-tunga naman ta sa January no, o grabe no, time is moving so fast yun. Unsa man inyong gikalingawan diha aron guys, ako nalingaw ra ko diri guys no, sa akong pag YouTube no, tan-aw guys sa mga balita sa YouTube no, ilabi na sa Amerika guys no. Di naman guro na lilong nato no nga nahitabo ang dakong sunog sa Amerika no, nga ni abot na sa 20,000 hektarya ang nasunog no. So sama daw ni kadukuon sa Metro Manila no or Paris, inana kadako no ang nasunugan guys no, og billion dollar, matud pa 360 billion dollars no ang kantidad sa maong sunog guys. Daghay nagtuo guys no nga tungod daw ni sa gibuhat ni Nikki Glaser no, katong host sa Golden Globe guys, nga iyang gimak no ang Ginoo guys. Og karon importante is nangay na siya sorry, pero di man siya sa Ginoo nangayog sorry guys. Na feel nako sa iyang kano sa mga tao, matud pa sa comment dito guys, nga angay sa Ginoo siya mangayog sorry no, dili sa mga tao. Well, I hope nakapangay na siya pasaylo sa Ginoo guys no, kay until now padayon pa gyud ang dakong sunog sa Amerika. Daghan na yung mga celebrities guys no ang nawad-an og panimay, di basta-basta nga panimalay no, kundi milyones nga panimalayan kung wala pa mo nakadungog na nga balita guys no. Yan, grabe na siya no ka current events, kay daghang gyud ang apektado ani. Ug gani daghay nag-content ani no, daghay nag-content ani guys about aning sunog sa Amerika. So I think enough na nga tong intro guys no, magsugod na ang drama again. This is ang yawa nga gustong maanghel part 15. Og paningkamutan nato guys no nga maka-upload pa ta para sa kun ako ang pasultiho no, da compilation kay gagmay naman tag views ani oy. Pero asahan ninyo guys no, pag Sabado na natay full episode sa mga asoy og bag-ong bayani. Kay na naman tay ko ano na record. Og wala na ipotol-potol. Itong niagi nga usawa na bantayan guys, uy potol-potol gyud siya. Sa naghamag nagconnect og wifi diri sa akong PLDT. But karon nagkuan sa ako no, labi na ginarong mga orasan no, sa ting record na sa asoy biyani wa sa ko nagpa-connect para tuloy-tuloy no ang atong upload. O karon sa sumpay natong sugilanon, ang yawa nga gustong maangil. Sakit tinuod siyo, pero nakadawat nako. Ha? Nakadawat nako. Kung hukman maghapon ko sa Ginoo nga maimpyerno ko, ako lagi po ng dawaton. Pero naagyapon ko ihangyo niya. Oh, ihangyo? Usaman? What? Nga ilikay lang unta niya kanunay si Mirasol. Nga di mahitumpawak sa kalautan. Oh, come on! Bangag sa ilong. Nagunsa naman sa padini sa Therese.
Nalang ko yun na Ming. Nasab? Parang seryoso gid kayo ng imong gihunahon na. Ming, na ako isulti ni mo ba nga sekreto? Pero, ato rin ha, ayaw sultihi sila si nanay. O labi na gyud si tatay. O sa man na? Basta, promise una na ako nga ayaw sila sultihi. O lagi, sige na, sulti tayon. Kuan ba? Murag, mutuon ako si sulti ni Toribio nga siya si Arturo. Unsa? Uy, Mirasol, pagtarong gani diha. Unsa bi Arturo? Niyabag na kadiha? Lagi, Ming. Nga lugong naabot na sa imong nauna nga matinuod ang gisulti ni Toribio. Ay kog ina, nadadana kasi ang linglamir. Kuan mang good, Ming. Ako ging yun una pag-ayaw ba? Sukat nga nakailan nato si Toribio. Ang iyang mga inistoryahan, lakip na iyang tingog ug ang tanan niyang gisulti, pulos gyud tinuod. Naunsag og kami Rasol nga nagpadana man hinuon kas imong gibati. Ayaw pat kung tuan na, uy. Tinuod lagi, Ming. Gani ang tanan ako mga ipangutana niya, matubag yun. O dili gid masipyat. Ang tanan namong mga kaagi, siya pa magani mo pahinumdum na ako. Ako man hinuoy na kuyawan ni mo Mir, uy. Abi kay nakatubag siya sa tanan, mutuon na dayon ka. Hinumdum mi baya ang demonyo. Bright sad kay na. Mas bright pa na nato. O lagi, nahibaw man ko, ana. Pero, naapo mong di mas lawang pang rason, yan ang moingon yung kung siya gid si Arturo, Ming. O sa may imong lain pa nga bugat nga rason, be. Nga nakaingon man kang si Arturo siya. Abi ni mo, Ming, naigisulti si Arturo nako kani adto nga wa niya malahos pagsulti nako. Og iya kong gipahinumduman bahin ini. Nya, Mauto nga iya kong gisultihan karon. Og usari ka na kong sekreto nga dili gid niya ipasulti kang bisan kinsa. Pero kay igsuon man ti ka, ikaw ra ako sultihan inis tanan. sige. Sulti dayon ko kay maminaw ko nimo. Ingon ini, Ming. Pagkapiyo na, Tor, pagkapiyo na, ha? Kay, kung maghaagtuon magha nato si Mirasol, we will go to Mirasol, where she is. Di na ko magkapisyo. Ha? Bukaw na kong dito karon. Pero sa di patamo ato silang Mirasol, kay last day naman yun ka ni naturon. Oh. Wala naman ka ni last pulsyo po. Ay siguro nga mangumpis haluna ta. Syo. Unya, muhapit ta og simba og kalawat. Basin lang ba nga pasayloon ako sa Ginoo sa kumasa. Labi na nga nibaw gyud kong mapakyas ta sa atong misyon ning kalibutan. Aw, Sa ilong. come on. Ikaw, Tor, ikaw. Kung unsay na si mong una-una, I will support you. Supportahan ka. Basta maayo lang ang imong tumong og intensyon. Wa na ko'y laing Nansyo. Pa ako'y igong gahom aron kontrolahon ako ang una-una ni Dindo. Nara na niya kung gusto siya nga muuban ako dito sa impirno. Bangag sa ilong. PG, Sa AJ. ang Ginoo. Ang Ginoo na lay atong pahugmontor. Kay siya may bugtong maghuhukom na to. Kay bisan ako, wa magpasabot nga kay anghel ko, wa gyapon ko'y mga pagsuway. Kitang tanan, aduna ni anang kahimtang nga mga pagsuway sa kinabuhi. Mao na diyan. Biis. Usa biis. Buenos siyo. Di ba kasi ng bueno? Usa pa na buino. Buena alguno. Attorney, buino alguno. Di na tawag lang kay wala tayo igong oras. Nga nahibilin ining kalibutan na siyo. SM! Sisim. Tindahan, kaligmoli mo una-una. Sige, mag-ilis. Kana. Okay ha? Okay. Sige, mag-ilis una ko. Unya, malakaw na yun ta. Oh, oh. Bangag sa ilong. Asa man to sila paingon ay naglakaw mas ni Rasol og si Remeng paingon sa silong. Ako silang sundan day. Panidan na kong maayong ilang mga lihok din he. O kinahanglan nga makuha yun na ako ang yawe. Sigurado ko nga naag yun ni Mirasol ang yawe nga gihatag ni Toribio niya.
makuha lang ni Budiday ang yawi. Kita kayo nagunang mabulahan ini, Jo. Dako gyud kayo og gamit ato si Budiday din. Oo. Sa ako nang gingon. Nga mapuslan yun na to siya, Jo. Ayon ta din. Kung mulampo siya. Sige lang. Tanawon niya, Jo. Bisan pag dili mo lampo si Budiday. Naatay nagang paagi, Jo. Ang nakahimo ra gyud og dakong babag nato din. Si Arturo ra gyud. Siya mo'y dako na tong problema. Tungkol kay naa siya gisaligang gahom. Ha? Sa lipat-lipat rin niya daw, Gonzo. Basta mag-inabdik lang kita ini. Malupigan ra gihapon nato si Arturo. Bisag nagsalig pa siya sa iyang gahom. Gusto ka rin. Sa utok ra gyud nato daw. Way butanga din na tumahimo nining kalibutan na, Jo. Ang tanan. Way din na itong himuon. Ug malabuan po niya nato ang gahom karon ni Arturo. Abi mo din. Naghinam-hinam na kayo ko. Gusto na ko nga kita na makaangkon sa mga bulawan. Matuman ra gyud kanang tanan natong gidamgo, Jo. Wow! Kadagang gold ini, Mir. Mauni akong giingon ni Muming. Kung wa pa ko sultihin ni Toribio, dili ko mahibaw-bahin ini. O di sad ko mahibaw kung unsa girason nganong gipataguan gid ni Arturo kani adto ang yawi diri nako. Ay, nang limpawot man ang akong mga balibo, Mir, sa akong nakita, uy. Mauni da kong rason kung ngano nakaingon gid ko. Nga basin ang espiritu gid ni Arturo ang mipuyo sa lawas ni Toribio. Ay, kinuo ko. Pero Mir, diin man nila ni Arturo gikan ang daghan kaayo mga bulawan, uy. Ming, daghan pa kong isulti nimo. Nga ka na yung makapanglimbawt ko sa palihipo. Pero dili ta magdugay din eh. Mamalik na tas Teres og ato ta magtiwas og sulti. Uy, hala, mubalik dayong kusagi kay padung na silang mugawas dinis underground. Magdali ko. Ay. Hain naman ng mga babayhana. Ay, Sorry. naunsa ka man budiday, oy. Di man ka magtanaw sa mga gilakwan. Ay, Naglingi-lingi man ka. sorry lagi ka ayo, Jeff. Diin man kagikan. Ako kuan, wa jir ay, diha ramang ko gikan sa gawa. Unsay gawas. Nakit-anti ka nga diha kagikan sa... Pero, yun na. Nahibaw ba ka? Nga bawal ang mga bisita nga musod dihang dapita? Kuan, Jer. Wa manggod ko muso diha, God. Nakit-anti ka. Oh, Usay nakitaan, taka malang ka, basig hanap-hanap na ng imong nakit-an. mata. Nakit-an, oy. Ay, basig ka luhara to. Oh. Ay, Alam mo lagi na mo diha. Ha? Kamong duha. Diin mo gikan, ha? Kuantay, narami gitan aw ni Riming diha. bitaw. Gikan mo sa underground? Ay, naarami gilimpyuhan tayo, uy. Kauban ninyo sa budiday? Uwa tay, uy. Ngano ko taong kauban man na mo siya? Mail ba kayo ng mindset na ko? Abi mo na ako dito sa gikan sa underground kay nakitaan ko na ko siyang miagil lihas koridor. Koridor. Ha? Nisunod ka na mo, Budiday? Ay, uy, wa manggaw. Gikan sa koridor. Wa kus koridor. Koridor. Tarong dia Budiday ha, tugas tinuod. Ay, wa lagi ko des koridor. Wa mong kumulahos dito. Diara ko kutong sa koridor. Agi ang koridor. Wa ka musod sa parador. Ha? Wa ka musod sa parador. Parador. Sige lang. Parador. Ayan lang na yung glalisin ninyo.
Wa makada siya mo uban ninyo, pero Budiday, Oh, hibaw ibaya ha. oh. Nga dili mahimong bisag asal lang ka mo paingon ining baya. Ay. O kinahanglan, mananghid ka na mo kung asa ka paingon o doon na kay gustong buhaton din eh. Aw, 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 Ay, pamagot, ay, pamagot. oh, Jere, salamat ka sa pagpahinom daw. Boy, no? Tanaming, ato tas taas. Aw, sige, sige. Oh. Kadiyot. Makigistorya ko ninyong duha. Mingaw ang palibot siya. Bitaw ito. O kamon. Pero, naman nagsakyanan ni Mirasol. Mo pa. Sige. Mo, doorbell ta ha. Bangag sa ilong. O kamon. Kadiyot lang, Tor. Kadiyot lang. Sumay. Naibabay niya migawas. Ano man get outside? Uy, ang babae mo ng bagong gihulbot sa pansyon. Si Budiday mo na siya. Ganun man na siya. Gamura magwa mahimutang. Wa siya mahimutang ayos. Tago. Oo. Tago na is. Hiding. Hiding. Tayo siya aron dili makita si Budiday na to. Oh, Tora. Oh, alala. Minahinay na siya og gawas sa Tor. Uy, murang man og mabinantayon kayo siyang migawas yun. Na, Bitaw. Nagpanlingi-lingi siya, Tor. duda ito ko niyang babayhan na da. Lahi ang akong duda ining Budiday siya. Ha? O say, duda ni mo niya. Unsa? Murag gigamit yun siya ni Dindos ilang mga kabuang. Ha? Nagtuo ko. Nga puyo na si Budiday din sa ilang Mirasol aron maniid ni sa tanan na itong mga lihok. Bangag selong. Murag, maog yun na, Tor. Murag, maog yun. Samok to kayo ning babayhan na da. Samok kais kayo. Ya, very delicate ni. Very delicate. Delikado yun kayo. Kinanglan nga masultihan ako ani si Mirasol ining ilang kabuang siyo. TNT. Tinte, tago ng tago. Dili. Sorry. Tuwa na, Tor. Naglakaw. Ambot asa ka to paingon. Kung gusto ka, ato siyang sudan. We will follow her. Iilis. TLS. Oh. Uy, hotel na. Dili. So na, motel. Unsa ba? Ayaw lang siyo. Aw, sadi ay. Sagdi lang to siya tagdi. Ikaw ay basta hotel doon, may Canada. Ito lagi kay kano. Tana. Di na to. Taasog istorya to nga kuan. Murag man nang suito-suito may isang tagiring na. Tana. Atong istorya, Mirasol siya. Tara. Kuyaw gini si Budiday na. Tara, Tor. Oh, come on. Nganong masuko man mo? Ha? Nganong masuko mo kung moagi ko sa koridor? Ha? Kani adto pa. Sa may nadi, ha? Kani adto pa nga dili pa sudlan diha sa buhi pa ang bana ni Mirasol. Busa ayaw gyud og anha diha. Why? Bakit nga no? Ha? Tinuod ba di ay, ha? Tinuod ba? Nga doon ay gitaguan diha nga mga bulawan. Unsa? Unsa bulawan? Ha? Budiday? Dino ka na balita? Kuan. Ay, pamagot. Wa man. Hey, abi magod na kog doon ay gitaguan mga bulawan diha. Kay dili man ka na pasudlan diha laing tawo. Hoy. Oh. Ayaw patakag yawit anay mong baba, ha? Why bulawan din sa mo, ah? Aw. May pamagot. Baos lagi ko. Wali ay! Pataka, ganda. Aw. Wa may magtago din yung bulawan, nakasabot ka. Aw. Ano si pamagot? Sorry. Gusto ka basla niya? Tigil ka na ba? Meow. Ang taguang ni. Wait lang. Tagamawan ni. Sorry, Jerry, ha? Sorry, ay. Hey, abi man lang good na ko. God, joke ra ganay. Okay, sige, Jerry. Aris ako sa kong kwarto. Bye-bye. Muna pagadag kamihir. Buang gini babayhan na eh. Pataka lang yung yawit sa iyang baba.
day ka sila paingon, Ming. Na, mao di problema diha. Magpaabot ang siguro ta din, Ming. Hangtod nga mabalik sila. Hapon na ba Mir? Unyag ina itong mamahit din eh. Bisag tunga sa oras lang, good, Ming. Paaboton lang ginato sila. Na, delikado ba din eh. Kay kakawiyan ba din atong gianian. Uban nilang una ko, Ming. Basta kami tuo lagi ko nga mubalik na to sila din, Sige, ubanan giti ka. Ang amo sa lubiyaan ti ka din eh. Pero, mubiyak ba kita ha kung dili sila maabot tuman sa tunga sa oras. O lagi. Mga manuog taod-taod na, Tor. Mga buwan na ka-oras na din eh. Wa pa mangyud mo agi ang sakyanan ni Mirasol. Bitaw na. Asa mo ka di siya? Bangag sa ilong. Duko, rago, duko. Awa din hangad Tanawa, padung nang mungit-ngit, di ba? Padung na. Kung miapas man to nato siya, di sabyod unta mahitabo nga babtan og dugay, di ba? Padung ligid tanawa na, padung na mungit-ngit. Lagi. Ito ako nga basin og miadto sa iyang opisina siyo. Ato na to sa iyang opisina. Let's go to her office. Nakatultol magaga. Nakatultulays. Okay, nakatultulays ka, ha? Okay, mga 3 ka kilometro ka din siyo. Uy, usa pa may imong gipaabot. Ato na to sa awit sa daban. Sana ni oy, mura mataan. Ato na to sa opisina di ay. Ay, na may tricycle sanahan. Mas mayo tingali siya. Sige, tana. Karon pa mo nang uli. Los tatay, ni pa siya karon pa mi naabot. Mangutana ba gyud? Pagtarong anang imong kinubagan, Riming. Diin mo gikan. Dito, miss, among kaila, tay. Nahibaw ko. Nakikita mo itong mga panuay. Grabe sa ni tatay Usig nabi. Basin baya og napanuwayan sa mo. Natakdan mo adtong mga panuay. Hoy, dire! Kanang imong bakbaay. Bayot man siguro ka. Uy, nabutis bayot. Wala bayot. Siya bayot. Kanang imong kinaiya, no? Nabayot. Lupig ba ni magbabay? Lupigan pa man si galing imong mga bayot. Wala. Ambot mo kung sa ka kung tao ka pa bang bayota ka. Ay, nabayot. Tagana na ito tayo eh. Sasulti mo, Riming. Bitaw tayo. Dito ko sugot sa Ayaw lagi sigog sukot. Takawan na bayot na noon ka. Nya, wa pa kay klarong tao baba ka. Ay, sige sukot tay. Kay basig, mapati ng imong naungulong. Unsa gud pa'y mabati. Basta di bayot. Unsa may mabati, anak nga ngilad naman ng iyang naundaan. Ay. Ngilad pag daang bayot. Ilong kinay! Ay, Uyan ka mo! Tingsi sa siya. Nung tingsi mo. Ha? Bida! Daghan mo kayo mugsa. Ano na daghan kayo mugsa? Tay, gusto na, tay, B. Ayaw na itong pagsigigyaw-yaw, tay, uy. Wala bayot. uy, na bayot. Bayot. Jel, murag na din to. Ay. Na, tamo na itagad anak niya, nay. Kinapakoy na kang buhaton. Ako sad, nasa kadagang bato. Kabati. Mga paluhay yan. Mga buang kini mga babayan. Labi ni Gis Mirasol. Natakdan sa isuon na kwanggol sa... Jer, Napanay ka niya. Jer, nara ko na minawra ko nimo. Ikaw lang unay at timanan na imong bisita ha, kaya nako hibuon din. Sibat. May pagkuhaan na lang ka mo. Sibat ka malagyan pong katutuwa ka. Abli ka na itong gate ito, tintay! Ikaw lang naman ni Hodiha, bayot! Wala ayaw ni mga bayan. Kaayo bang sumugon ining baya? Mga buset! Walang espito na ako kining mga babayhana! Kumusta man mo din, Tito? Pasensya ka na din do. Nga, wako sa akong mood karon. Tungkol kay way mga respeto ang mga tao na ko din Unsa man din nahitabo? Tito? Naglagot ko. Nga? Tungkol kay may anhisab to din ang duha ka mga kwanggol. Si Toribio o si Lucio. Gusto nilang biktimahon ang ako mga gwapa nga anak. Mo ba, Tito? Oo.
Ang magkalagot, tigitagan sa bila ni Mirasol o Griming. Mabitaw, ako silang gipangkasaban. Na. Delikado gyud kayo dito. Kay, Samor bang hibawan, kato mga tawhana, ay gipanggamit ng mga yamyam aron ilang mailat ang mga tao. maunay akong gikalagutan bayo. Kay, Hindi manginaw ang ako mga anak. Mga anak ba? huh, Lakip na ang akong asawa. di mayo. Nindot yun ta kung maglikay na lang yun. Ay, naglumot-lumot ko sa kalagot. Maayos ko din do. Nga ari una kauban namo. Oh, kung nagkinhanglan mo na ako dito, wala yun na yung problema. Andam kong muuban o puyo ninyo din he. Kung gusto ka, karon dayon. Anhi ka din mo puyo, tipo namo. Okay kay ko na dito. Pero ang problema, basin og dili mo uyon sila si Mirasol. Ako'y magbuot, amahan man ko. Oh. Kinahanglan nga musunod sila sa akong gusto. Para nako, ang nga yun ang papahawaon nato dinis buritay. Kitsa may mo ingon, Ming. Ikaw lang tingali. Uy, oy ko paing na mir uy. Nanadag ikaw lang. Kay, mo manggid ni panimay. Si tatay na lang ka atong paingon, Ming. Total, siya man siya nangusog anak nga, papuyon din is badiday. Na, ayaw na lang sa tatay uy. Kay mulaban na siya ni budiday. Kung di yung kagusto nga ikaw, si nanay nalay paing na. Musugot ka sa nanay anak. O so yan lang. Kay kung ako gawin mahinayak og sulti ni budiday, basig di ko kapugong, makasulti niya ako bati. Ah, ato lang soyan si nanay. Ako rin mo ingon niya. Mas maayo si nanay Gudmir kay kaedad naman na sila ni budiday. Ako lagi yun yung ingnon. Pero, Ang kalit man kang nahupaw diya. No, nounsa na ko din noon ka diha. Kalit na hidoong kaghilak diha. di man ko makatuo, Ming. Nga si Arturo, mabuhi pagbalik og bisod sa laing lawas sa tao. Pero uwahin na kayo nga mituo na sa iyang mga gipanulti karon. Nga dili na gid ako sa ikita hangtod sa hangtod. Na, sagdi lang na mi. Ang saon man. Basin og gituyo sa mis kay gayunan nga maingon ini ang mahitabo. Kung hatagan pa lang undan na ako gigayon, no? Kung ako naging gihatagan ba? Nga naminaw ko sa tanan niyang mga gipanulti. Tingali, taas pa untang higayon nga makauban ako siya nitong mga higayon na. Ayaw na baso lang imong kaugalingon, Mir. Angay tang magpasalamat nga ingon ini ang nahitabo. Kay kun mituo sa dayon taniya, basin og mas masakitan lang hinuon kag samot. Nagkuhaon na sad siya dayon sa Ginoo. Pasaylo ako, Arturo, kung asa ka naman karon. Gusto na, Mir, uy. Ang importante nga may tuon na taniya. Igo na to ang tanan nga naibaw na sa tas tinuod. Kung kinsa ko'y sagdan inang tanan. Ming tabangi ko. Kaya hangtod karon, naglibo pag ikukod sa una na kong buhaton. Sundo na to ang tanang gitugon ni Arturo diya nimo. Kay mautoy husto. Nahadlo ko mela sa mga posibleng mahitabo. Ilabi na gawa na kit si Arturo. Ayaw kadlok. Na ako ba nimo permi? Ug naasab ang Ginoo. Nagbantay nato kanunay. Deep size. Napakyas kita sa atong gustong mahitabo karong adlaw ator. Wa na gid ato ikita si Mirasol. May siguro nga mga tuhog lang tayo ni. Kay gabi na sab kayo. Wangad ko. O gabi na gyud kayo. Kung naapatay oras ugma. Musayo lang tagduaw sa ilang Mirasol. Ha? Di ba, Tor? Oh, uy. Tor. Musa man nakatuog na ka diha? Bantog rang wa na itubag-tubag ni tawhana. Wa nang din siya sa akong kilid. Asong ka din siya. Kang reyos gawas. Tor!
Tor! Uy na iyo! Hiyo na mi! Ay magkaturo, oy! Huwag man din eh! Tor! Ginoo ko. Ay naman ito hala. Masilog na ara sa kalibunan. Suway na kong lili din eh. Tor! Tor! Pastilan. Ang ano man eh, misamot ang kulba na ko ini. Basin ako na ang sunod na mawa ining kalakiha. Mapapastigin ko ini sa kalibutan. Tor! Tor! Pero, wa ba ka tumawa pa sa ilang mirasol? Ay, gabiin na ba kayo? Ay, tiiski. Bahala na siya. Bahala. Ugma lang ti ka apason dito. Unsa naman ang orasa dire? Pas gabi. Wa pa din na mauli si Dindo diha. Naaras buliga tintay, di pa huway na. Uy, unsa di pahuway god? Aron mamasayod. Sukad karon si ang hinapuyo uban nato. Unsa? Ay. Kinsa man kuno ng pagbuot do? Ha? Ako? Ako na pagbutin tay. Kaya ano? Mureklamo mo? Ari nga dili man imong panimay. Ikaw ba tay? Hindi tay. Tintay ba? Nagtatay na sa kanako. Ikaw ba? Ha? Ikaw, sus! Makasorte ka na ko, ana. Murag dito na ubana. Ayaw gani pagpakauwaw. Ikaw ba? Ayaw pagpakauwaw ni Mirasol dire. Ayaw ba palibot ha? Nga miipon na nila ni Mirasol og aturo ka ni Adto. Dili ba gitatagan din he? O siya dito nili. Nalimot ha? Nga kiniyuta atin tay. Sa ako paningginikanan. Ay paghilom ha! Gipalit ni Arturo. Gibayran ni og nakasapi kag dako ni yutaa. O niya. Kinsa may nakabilipisyo. Kita naman sa... Ay na, naghatag ang kaglabad sa order eh. May bawaan ganing Mirasol nga nagpapuyo kag mga tao din hingawa sa may baw. Alisto ka lang yun. Niya. Unsa man. Kasabaan kong mirasol, ha? Ako iyang palayason din eh. Suwayi lang. Ay, bitaw. Kung si Mirasol na gani masukoon niya, alisto ka lang gid eh. Ha? Tanaw tagdo na ba kay mahimo kung palayason ka din Mirasol? Pero na mitugutan, nga doon nila ang makapuyo sa among padibay. O ginaot nga, nasabtan minimo ni anang bahina. Budiday, mahimong ihatod ka na mo sa inyo. Ayaw ka bala ka sa imong transportasyon kay naami sakyanan aron amo kang ihatod. Aw. Maumangyog ka ha. Aw, sige. Pero unsa man? May mabang mo hangyo lang ko ninyo kadyot? Unsa may mong ihangyo? Kung mahimo lang unta, bisig kutob lang og tomorrow. Ani lang una ko karon. Hala, di ra pa na mahimo. Kinahanglan din nga mo pauli gyud pa sa inyo ron. Kay abi ko nimo puti tay. Mag-spray magud mi sa tibok palibot og hilo sa ilata. Pasino niya og mahilo ka? Ay di man ko mahilog spray sa ilaga. Neng, kay di man ko ilaga. Ay, di gabon mahimo puti tay. Nga mo stay ka karon dinhi kay dakan pamikimuon. Busa kinahanglan, ihatod jud ka namo karon dayon. Pasensya na kahabod iday. Maugiday among nahukman din eh. Kinahanglan gud nga mo pahawa na kakaroon gud dayon. Wag para ba ko kapangandam da? Ay, tabangan ka na mo usod sa imong mga sinina sa malita. Ayaw ka bala ka anak budiday, okay? Aw. Sige na lang, Abi maguna ako og nadayon na sabto pagpuyo mo dito rin. Wa masugod sa Mirasol, Jo. Gusto gini nga papaulion ko rin sa amo. Kasi nakabantay na si Mirasol din. Jo, ako na sa Mirasol. Parehas kaniado nga nalirig ka na ako sa siya. Pero no, naglikay siya na ako, Jo. Muna akong giingon ni mo din.
Naangin na gid atong siya gamitan og pwersa. Wa pa na bagay sa panahon, Joe. Saglan. Maambot ra lagi taan ang puntuha, Joe. Unahon, una nato ang uban pa natong opsyon na pwede natong mahimo. Pas Jere, na pwede pa natong mapuslan. Si Pudiday, murag liso din, katiguwang na. Hinay na kayo, petiyo nga murag lang. Wala, wala ayo. Hinay, kiglihok. Taraw lang niya nato ni ini. Kung unsay mahimo ni Budiday. Denzel! Aray, ipalibak ay. Unsa na kay da ang balita ini ay. Awa naktan. Hinay kiblak ko. Saguyod pa. Ay, Denzel! Maayong buntag na niyaw. Unsa na balita, Budiday? Ay, akong gabalay ng akong malita sa gawas. Yan ang nagdaman kasi mong malita. Ito. Gipalayas na ko nila din daw. Oh. Wala ko nila papayas ilang Mirasol. Sasa! So ayan guys, nadunggan ninyo na ang laing episode karong adlaw diri sa ang yawa nga gustong maanghala. Again, that is part 15. May balita diri guys nga nagsorry na daw no si Nikki Glaser sa iyang gihimong kuano sa kontrobersya guys nga iyang gihimo. Inalong fast. Mabilis mag-loan sa Magtan-out ta guys kung giunsa niya pag sorry di. Taimtim ba? Matapos po ang kontrobersyal na komento niya sa Diyos at sa simbahan sa Golden Globe Awards. Ito oh, So sa video na basurahan. ito, tatalakayin po natin ang kahalagahan ng pagpapakumbaba, kung bakit po mahalaga ang paghingi ng tawad, at ang 5 po mahalagang aral na maaari po nating matutunan mula po rito, batay sa Biblia. Tara. leading the way with 11 mentions. Tawad sa publiko. Sa kanyang pong pahayag, sinabi niya, I realize now how insensitive and inappropriate my words were. Di ba blasphemy is bawal na sa YouTube guys no? So angay no ang Golden Globes nga official YouTube channel makuanto siya mabano tungod sa iyang gibuhat blasphemy manggod. Atong tan-awon guys kung ma-search pabagyapon sa internet ang Golden Globe. Watay tripod guys. Saon man ni oy. Ang inana gyud ang forma. Watay tripod. Gihulman guys niya. Kabalo mo gamit na guba. Sinsya na. Atong tan-awon guys kung ma-search pa ba ang Golden Globe no. Ay na-up man ay gyapon. So wala siya nadaot no. Wala na ban ang Golden Globe guys. Padayon gyapong ma-search no. Ay saon nga grabe ang pud ni ka powerful good ang Golden Globes Award. Og samot pa kay sa Amerika ni no. Og ang YouTube sa Amerika pod mo nang syempre lakas no. Lakas sila. Sorry for those I've hurt. Ayan. So, ang hakbang na ito po ni Nikki Glaser ay nagpapakita po ng isang mahalagang katangian ng pagpakumbaba. Sa kabila po ng iskandalo, pinili Nangay ta na no, apil po tanan iyang balay ug sunog no. Pero sayang kay mga tao no nga na apil na tong mga inosente. Pero sa pag-mention niya ato no, di ba naghambay na nga tawa imbis kay gibo siya or gi-correct or naingon nga no, that's wrong, wala. Instead nangatawa lamang sila no. So wag yapon sa kalainan no ni Nikki. niyang aminin ang pagkakamali at humingi po ng tawad. Matapos po ang ilang araw ng backlash, lumabas po si Nikki Glaser sa kanyang social media para maglabas ng public apology. Well, ayon nga po sa kanya, I crossed the line and I deeply regret my words. So dagdag pa niya, hindi niya po intensyon na saktan po ang sinuman at nagsilbi po itong wake-up call para Bitaw, wake up call yun na iyang gibuhat guys no. Nga dili yun kapalastangan no sa ating lumikha guys kay wala gyud tay karapatan no. Wake up call pamatuod lamang ni guys no nga tinuod jud ang Ginoo. Og daghay na ka-realize ani guys no. mas maingat siya sa kanyang mga biro. Ang tanong po dito, sapat na ba ang kanyang paghingi ng tawad para Mo na guys no pangutana. Sapat na ba? Pero murag dili man siya ang ayan guys, murag dili siya sincere no kay makita siyang itsura o nga di man siya stress,
feeling relax naman kayo, mura magwalay bakas ng pagsisisi ang iyang buhat. Pag-awat ng publiko o may mga sugat na iniwan ng issue na ito na mahirap ng paghilumin. Tingnan po natin, mag-comment po yung pananaw sa ating comment section. Well, kung titingnan po natin ang pananaw dito ng Matod pa sa mga comment dere guys, oh. Hindi lang naman siya ang dapat mag-public apology. Lahat ng artista na sumali sa tawanan ng oras na binastos nila ang may likha ng lahat dapat magsuri din. Ayan, no? Bitaw. Kay nakaibalo man yun ko guys, no, nga scripted man yun to ang iyang gikuan dito, no, gipang basa. Scripted. So ang mga tao nga artista nga nikatawa og ang crew nga behind ato, o di ba? Kay giapil man gud ang God sa kuan gipilian mo nang dili lang kay siya ang kuan ani no may kasalanan kundi tanang ay ko no halos dili halos ay kundi ang mga tao po behind the Golden Globe, no. Patod pa laing comment diri guys, juicy asi si Lord ang sinaktan niya kay Lord siya dapat humingi ng tawad, di ba? Matod pa ni Ron Mendoza, hindi lang sa tao at reliyon dapat humingi ng tawad kundi lalong-lalo na sa Diyos na nasa langit. Ganyan. Ganyan talaga siya. Berticus yun siya, guys. Promobo raman ang iyang pagpangayog. Sorry, eh. Kung saan nag-update ron guys, no? Sa sunog sa California.